Kapin 5,000 ka mga Agrarian Reform beneficiaries sa rehiyon 12 ang nakadawat og titulo sa yuta atul sa gihimong distribution sa Department of Agrarian Reform Region 12 kaganihang buntag Hulyo 17. Kapin 4,000 ka mga Agrarian Reform beneficiaries ang nakadawat og titulo pinaagi sa electronic title o kapin 1,000 ang nakadawat og Certificate of Land Ownership Award kung CLOA o Emancipation Patents. Gihimo ang distribution sa Sultan Kudarat Provincial Gymnasium sa Isulan. Apil sa ipangapod-apod ang kapin 10,000 ka mga certificates of condonation with release of mortgage alang sa 799 million pesos na wala mabayri nga utang, interest ug penalties. Kini nasakop sa mga yuta sa Cotabato Province, Sarangani, South Cotabato ug Sultan Kudarat. Suporta kini sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. nga dasigon ang mga mag-uuma o palabuon ng produksyon sa ilang mga uma.